Hello guys! Mayang gabi, nagabinan mi ni Duydoy nagpangas. Kay ato mi sa bayan guys, kay nagpalit ko og kuan para ulam. Wala ko naka-upload guys, kaya akong video na nga delete. Yan. Namili mi ni Duydoy ng tinapay. So, hotdog at saka ahos naman ni Uwel. Nagbili din ako ng batikulon ng manok. Walay liog akong ipangita pero walay liog. At saka bahog ng biik. Ayan. Wala si Alan nag-duty karon guys. Kaya na siya kuan nag-sideline pud siya dire. Naganim na ko igagaw dire kay magpatrabaho. Na gipapakyaw niya ang kuan ni ang kusina. Kay kapistahan man gud na kunang iya na lang gi-sideline ni Alan. Kay pakyaw man niya 1.5. Bahin silang doy-doy dayon. Pero gipamalit na mo og kuan, gipamalit na mo og sudan daw bahog sa manok ay baboy. Mi lami kini nga pan mi to na breed ni mi. Apa oh? Lami man ni siya mi. Lami lagi ni siya nga pan. Unsa man ni mga pan di ay? Nagminal dita si Mimi. Taon ko mi. Yan ang hotdog guys, ako nang lutoon para sudan ni Mimi. Yan ay napanitan na. So ayan guys, si Alan ang nagluto. Para ba? Siga lagi. Oh. Sauking. Sauking lagi. Ay, kadlok mo gusto di? Yan siya ang nagluto sa ulam namin guys. Yan ay kanin. Ang hotdog humana na niya gluto. So ayan guys, itubigyan galing ni Alan. Ayan guys, ready na ang aming hapunan. Yan ay batikolon ng manok. Batikolon at saka hotdog. Tawagan to Alan mo manghod. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and test the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Tate, katawa. Inampuan balik-balik. Bukan sila po, pagpagpag. Alam gimana ko pala. Yes. Batikolon man na dong. Ay, hindi mo balingon na Nakapakyaw bala sila. Saka dawon pa. Iya ba yun? Dili. Yeah, dinito ah. Ay, dito. Atong bago pala dyan gusto doon. Oh, ano yung hapon din eh. Nakapagkon. Abing. Papa na human. Ay nahuman na lang kuan. Ang atok nagtumuyo pa. Floringan pa. Kain tanin yung lahat, guys. Tapinisingan bait niya tayo, no? Nana na yung materials. Ano pa dia? Balas mo yan. Mga pa dito. Purok dos. Okay. Pwede balas. Tusan ko iya. Maging. Ay, nang hulam siya. Hawa man tatay ah. Ay, oh. Big droid. Ano yun? Buwa mo gabi? Buwa ka gabi? Kasi ito lang. Hindi na din yung gabi daw. Lolo, alauna na uli. Kaya gulong gabi daw gan. Paril among kuno ya pila to sa binta. Nabi na Kasi daw kan gabi say. Ako siya gabi eh.
Patitin. Dagan sa kulit ay. Marurot ito ah. Kaya, adwa ng haron. Nangutan ako. Lagi nga. Anak, dito siya. Kaya sa auto Burn out man. Dali na. Abernat ka? Burn out ng sigar mong balik. Ubot niya. Sintit na. Ha? Sintit. Nahayagan ba ka din sa lugar? Puro manhigit. Buta. Miknik ba puntod? Boleh, nagsiga boleh nang puntod mo na nagsiga dia. Nananay ba? Hindi magklaro suga na nila. Paano? Ngayon. Ito ako sa gusto na ba siya? Sintit. Kaintan yung lahat guys. Sunod, di ba nila anay? Yeah. Nila anay yan. Burn, nila anay. Ito lang tulog lang. Kuhaan ka lang. Kuhaan na siya. Ibahaw din eh. Bunang kuha rin eh. Ano ka bro? Tagal din na din ni Dong? Ibahaw Ha, din. nasa nito yung okay. Nagluto mo na. Wala man sa wanan di ako daan kay kaning baboy mo to mo kita nga nabuntag. Yahay. Kain. Iya, ay katulog ka. Lugar na ka. Cellphone na naman ko. Ako ka na mabinigay niya dahil. Lugar na sila. Ang gulo pagit ko. Nakakot na bakteria niya. Sinabot ito mga kaya na utso. Apin na ito. Magkabang dahil din. Dito, ang paatot dito. Kulang ang materials. Pero pala ko, pero nagalo black yung balay. Tatay ako ng pal. Kahit ka doon. Na. Gan sa tatay kay sa kadlok man. Nay. Ito nyo na pilot ito na Okay, dahil. pangilingon niya daw nga. Kani siya akong file na duha ni Kadlaw, duha tulo. Lagi kan. Ay, manay, manay. Ito ba? Isang lalaw. Datulong ka. Datulo daw. Wait pa hoyat yan. Kakad po eh. Ako pa bibili kabila ba yan? Di ako na mo tatag ba ni Halidi man? Ito ba wala makasalidi man. Di pa lang bitaw akong kaluoy bitaw niya lagay na na, di kinakuha sa pataag sa block ba. Hindi ang kaluoy ko, Ni, tatay. ikaw mo helper na. Dili ka magtabang nga ikaw mo helper. Helper ba ng kontraktor? Agoy. Bapak niya. Dako pa daw sildo ang libur kasi skill lang. Anak sa rin dito daw. Ito doy. Sila yung presyo doy. Agod siya ti Maya magpapakyaw. Si Alan yan pautang sa presyo dito si Doydoy. Kasi Oh. Doydoy dako kayog presyo. Lugi. Logi ang incheck. Okay, ram nga punto. Yung mami, 1.5. Kay, apel ba tusok ba, no? Anang, finishing. Taraw na beto iya ba ya? Kung nag-atopan to siya, nga, 2.5 siguro itong may-atop. Pila, pila. 2.5. Kung may atop. Nga, 1.5 na lang. Hindi na siya. Ikip, simang kuno gayon naman. Malagi dyan lagi. Karon pa na sunse. Ay, karon pa. Kita Hintay na kung pan. Huwag na walang adlaw ah. Ako si pa. Diba, binuang tali na. Kapag kawala, kaluay mo perme. Kung sa karaan Ano pa na. yung kita kaluay man? Sa karaan pa na istoryahan ko. Ano siya? Kung karon, kita kayo. Mga kuan ba ng mga talagman o panaway ni sulod. Kay gapuwa ba yun ang kuan nga bulan. Nang ubang kakaon na sa dragon. Ang buwan. Ang dini, Kunawa. kunawa. Nga doon, tanawa na ulit. Mga roy. Ano para sa gusto lagi? Ay, pula-pula ko na. Gusto ko na. Ko? Lang. Lang.
Magkauna. Wala dito to. Pinaka to. Nakatugyo? Wala gitu anda. Ini tubig, te. Guna Ano, na. tubig? Training ko to siya kay. Ano yung ginawa ka kaya? Sa inyo day. Mangit siya mo daw. Diyos ko ba? Nag-training na lugar siya. Anak niya daw nga. Wala ko ninyo. Ang training ko ugma sa'yo. Lagi ugma, lagi pohon, lagi mga fan ko. Mga libre ko sa inyo. 45 days naman siguro ilang training ka rin. Bibili ni. No, 45 days na no. Lang ko aja. 45 minutes na lang. Di ba ba? Di ba ba? Ano ito yung day? Tatag. Ay, di akagenda. Ay, Ang 15 padoya. días, munang hagod ka training. Uog. Magingog. Nakabad yung mama dia. Magingog. Training man good. No, lagi na dyan lagi. Dili na training days diha ang himuong. Ang kasagara training days to manulog. Manolo, man kitanglad, manang training days diha. Ay, ko ito sa babaw ba? Animal, burabero, ang kabog na lubang lugar. Ang taraban na ba? Ubos Sa una. Kitang lad. Ang training days sa una, dinhe, Hindi na. puntod. Paso. Kanang paingon sila mami bitaw kanang luag kay area diha. Kuha namin. Manang training days sa una sa mga sundalo diha. Hindi siya lang trap go kay. Bisa naman na sila training. Masa training. Na sila representative na mo training sa Sundalo. ikaw bilang mga batalyon. Na mo ka duha. Muuban pag training na ng bag-o na training. Hindi ka balik. Diba? Ano, isda ka kunay. Kauwi sito. Ay, kasi yung scholar din yung mong atilan. Bay do na limalik yung kapga mo klaro. Ang sito ba? Wala ko ano. Ano? Basta. Ayahay naman gani ka, dili tanan karon ng eskwela nga makaabil og scholar. Ayahay magani ka kay nakasulod ka. Problema ko sa utok. Nagbuot. Awat pa nga ako, pangapit sirada. Dairong gini mo na imong utok, ang grado nimo na na. Ilan? Kung mag-12 lugar na example si 12 mag-dito mapilo ko siya sa saray kapatid niya. Depende kung gi kuan sa Life. purpose. Kuha na ako Level makadanda. Okay. Ay ato para og haloblak ang kusina. Okay po. Parang gili wala eh. Ang halubak ito nag-anak mo yung halubak para tuloy ato niya. Tindahan, tawagan niya. Pero ito yung grahian ba, pinto blakom. Pero kuha na, lain ang bakyaw. At tulon lang nimo nga Isa, ang taas og magtrabaho, holiday. sa magtrabaho ka nililan, kanang Domingo. Tsaka mo. Sugot ra lugar siya nga Domingo ra dahil kiyata nimo Domingo. Oo. Ano mo din siya Domingo taas maagi? Sa kadlaw. Ibaw mo sa iring og giro lang. Oh. Lugay na ba yung mga trabaho nag-panuhuna ko. Tapos namin kumain, guys. So, nabusog kami lahat. O, thank you so much sa yung lahat, guys. O, shout out, Madam Nalakuko TV. Shout out, Ma'am Atimar. Shout out, Ma'am Pinay Beauty. Shout out, Ma'am Army Sefeda. O, shout out, Manang Los. Shout out, Ate Gisilo. Shout out, Ate from California. Shout out, Ma'am Nelfa Sarmiento. Shout out Ma'am Bina Kaubi. Shout out SM. Shout out Ma'am Angel Oyang. Shout out Serandalp Midel. Og shout out Kalugit Vlog. Og shout out Ma'am Jenfi. Shout out Sarah Tor. Og shout out sa inyong lahat guys. Shout out. Shout out, Sir Boyu. Shout out Sir Zerwin V. Og shout out Sir John Lester Faymalan. Shout out. Simon. Shout out Engineer Simon. Troy. Shout out Engineer Simon Troy. Troy Dinyo. Denio. Shout out sa inyong lahat guys. John Clark. John Clark Imata. Shout out John Clark, Engineer John Clark Imata.
Ang shoutout sa inyong lahat-lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa hindi nag-skip ng aming ads. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Kami magpaalam na. Bye! Bye! Bye!